Pagod na, babe. Wala na. Pagod na. Ikapoy ng binignit. Napagod. What's up nga, Brad? Hi mga sis. Welcome back to our channel. Kay Holy Week 1, mag-try mi magluto o pang Holy Week Ano niya na mong pagkaon. Holy Week special. Magluto mi. Binignit. Paano to? Usog na kayong ulan. Summer man ang taron. No, climate change good ba? Sabi? Climate change. Kaya ang mga sakura sa Japan, naguna lang po. So, positive April pa daw na. Ang isang Japan? Ang sakura sa Japan, Kasi Sakura. ang cherry blossom ba? Kuan daw, nahitabo daw na aron na after 70 years. Kita po karon. Pero ginews naman to daan na ang summer daw nato kay mga July pa daw. Oh no! Gabi ang unahon pangumukon sa nato ni kay morning lugay maluto. Dili man makapin sa video ang humot. Pagod na do. Ha? Pagod. Kapoy na ka? Pagod. Pagod naman ka. Ang niluto. Nagsagol eh. Nana siya oh. Halo na nato. Ano mo na? Sago. Tapioca. Sige. Sugar. Pero mag-ano sila ha kung gusto sila mas-tamis. Talat. Tapos 1/2 na asin. 1/2 cup. Ha, asin? Tablespoon. 1/2 teaspoon. Teaspoon din. Mix. Oh, siya halo-halo. Pure. Ayan, ay. Tilawid daw. Lami. Binignit. Kasi masaya sa relasyon ni Ellen. No, sana all na lang ko sa ilaha. Sarap kabulan no, mga chismis ta. Kailangan na day nag-propose. Sana all. Ilang takos ana nang? Nako'y kulang para maging special. Ako? Dili.
Wala ko lang ka. Nagsigimig hanap. Wala talaga. Kuna po. Ah. So, diri na nato, umano na tong video, babe, no? Yan na to naman. Luto na. Mangaw na mi. So, ang ending, nahimo siyang panihapon. Perfect sa maulan na panahon. Oh, kusog ang ulan, bisag summer. Shout out kang Kuya Aiki. Hi Kuya, salamat sa pag-subscribe and Kinsa? pag-tanaw. Kuya Aiki. Oh, kinsa man to si Kuya Aiki ni Sandra. Shout out to you, brother. Sa gusto magpa-shout out, comment down below. Comment lang mo sa magpa-shoutout. Sa For gusto our next- i-promote ilang vlog sa among vlog, comment down below kay i-shoutout mo na. For our next vlog. Hindi yan eh. Sige, amo sang husgahan amo. Ang Jusan's first Binignit. Hindi ko siya tamis. Yung gusto tamis kayo. Ay, sweet talaan ko. Sa mga wala pa nakasubscribe sa among channel, ay mo kaulaw, na-subscribe button dyan sa baba. Kung ganahan mo sa mong video, don't forget to like. Kung i-share pa jud kung mas ganahan jud mo. Mao, og ayaw mag-expect ha nga naa pa ni ugma ning binignitan ni gamay ra kay ni. Kaya mahimo ning panihapon karon, pamahaw pa ni Ugo. So ayun na mo pangayo. Ikulang pa ning Sandra. Sige, until next time. Salamat kayo sa continuous nga pagsuporta. This is Josan saying goodbye. Bye-bye. God bless. Have a blessed Holy Week, everyone! Oh, mga anta. So, reminders ni mo karon babe sa Semana Santa. Ang sa day sa humili ni Father atong Palm Sunday, hinumduman daw nato karong Semana Santa ang word na Palm. P stands for puasa, fasting. Ang A kay ampo, so mag-pray ta kay Lord. Especially karon times na pandemic. Mas i-ano na to, mas i-feel daw na to ang mayang mga suffering. Next, kay letter L, limos o paghatag o tabang sa mga nanginahanglan. Kamo kung namoy mga ginagmay, hatag mo binignit sa silingan. Last, kay letter M, magsimba. Pero karon kay kuan man, pero siguro live stream na lang sa TV na. Moto pang